Guys, nato na po tagbasak, maghatod na po tag-abono. Ito po gabuno. Hi ma'am. Uy, ginoo ko ma'am. Init ito basak. Apa na? Pwede uli man. Pamuli. Si ma'am oh. Bau. Wali ka maninda. Naninda man. Ay, ako rin balik. Guys. Guys, oh. Ban ka? Hindi na. Hatod na putag abono. Kung naagping hatod ta karon hatod na sad. Guys, pinit ba kayong basak guys? Kabugat ba ani? Oh. Guys, piko na akong kalo guys, piko na oh. Kaya kahoy day diri oh. Kaya sakit sa ko ulo, piko ng kalo na. Kung gagian diri guys. Ini siya dapit diri ko mo agi dapit guys diri mi sa na mga ligo ba may mansion diri guys oh mansion. Okay Diyos ko diri ko mo agi. Wala na sila baby. Kahit itag baby. Guys ko. Ang basak guys. Ma'am Darot! Nagunsa ka ma'am? Oo, naghato na po ko gabuno. Sige lang na. Imuha din yung baby di ay. Nakong so nito guys, oh, nagdag abono. Wow. 150 isa? Mau ba? Palit di ay ko guys, oh. Sumbagay juta ka karon. Bili na ko sinilas diri guys. Tsunami guys kay. Oo. Tung naagi. Naghatod po kog kuan. Hatod po ko gabuno. Karon hatod po kay katuluhon manig abono guys. So karon kaduha pa ni siya. Kaduha. Di na kayo sa lapok no. Diba? Uga na kayo kay humana man og tanom so ugan na ang kuan, yuta. Problema po daan ni. Uy na day napaday dangog dahil Diyos ko lubong na pukaan ni guys. Nagagianan oh, lapok yap nga gian nawa oh, lapok na po ko guys. Dito ko agi parang
Uy, Diyos ko, marinahan, gay. Ba, gay. Bao. Ang dagko na kayong humay, guys, no? Oh. Next month, anyo na, mamusuwak na ni, nananibulak. Ba? Hindi siya, guys. Nigian, oh. So karon kay di naman kayo ni siya lapok. Kay kuan naman kayo ni siya lapok kay uga na. Wala na kayo nag ato dig basak do kuan lang diri mag ginuko ang bugon man ni. Yati sagay. Diyos ko, hoy. Nalubong ko, guys, oh. Uy, Maria. Abang. Okay. Uy. Padangog ba? Kay Diyos ko. Yatis agay. Kay Diyos ko, Maria nahan. Okay. Bis ugan ang kuan pero lalo mampod. Guys, oh. Okay. Hapit ako, guys. Paspasukay. Maligya pa ko sa eskulahan. So na kapin. So harabay tangkong. Nami magulay tangkong. Ba? Oh. Okay. Siya, guys. Limpyo kayong uban, oh. Limpyo kay gi kuan na naman gi gunahan. Okay. Okay, Diyos ko. Sa buwag gugum. Okay. Okay. Ito na hibi-hibi. Okay. Paspas ko, guys, kay manang oras dagan. Wala kay tao-tao sa kuan kay basak. Okay. Okay. Diyos ko. Lapok ng tiil, guys. Okay. Okay. Samto natusok ng tiil. Ta. Okay. Akong tiil, guys. Oh, lapok. Kuagi. Uy, Diyos ko. Ang tiil na. Nuko, guys. Okay. Maria. Marag nasamad akong tiil, guys. Una ko, guys, kay lapok, dangog ang lapok. Ngunit tangkong, o dagahan. Nabigulayon. Oo. Tangkong. Ito, igian. Pero di ay. Guys. Ba? O. Hawan kayo mga basak, no? Dagko na. Sunod ani, bulan na. Buwak na. Ayanan, guys. Okay, Diyos ko. Igian. Abot na ko. Abot na ko. Okay. Okay. Guys. Meron na siyang basak na mo, guys. Oh. Ba? Sabi apo. Labong siya, guys. Oh. Ba? Labong na, oh. Sapa, suba. Lami kay maligo, guys, oh. Wala, kaya isda dito sa babaw, oh. So, guys. Ito, kansuhay na siya, guys. Kansuhay.
Guys, daghan pa may sagbot. Guys, sorry ko ari guys kay parang kita. Ni pagpahakpad ari boy imo na nang ipulian. Ito agi guys, adir ko agi kay. Har pa maginisagbot. Dili ba puli Har pa maginisagbot diri. Dahil pa yung mga tangkong. Nagdag lagi na dira. Kulang ng abono? Yes, nay nadag. Kulang abono. Kan abonohin na siya diha. Yes, naipako guys. Naipako. Way unod. Guys, napo dito Apo Pili puli Yung kayong ay wala gini tubig ari dapit. Wakabot ang tubig ari Guys, kulang siya abono Sorry kabasakan. Ang diri okay, nindiri ang diri ra Guwang na ng saging boy. Okay nang tubuan. Ang diri ra no. Dag ba? Ito lagi tubig dito. Hindi Pakabot. Pwede naman siguro na. Ito ba daw? Pwede na. Pwede ka nagdagsundang. Sayang. Pwede na siya. Yes, Put ko din kasagbutan. Dan takag sundang. Apil pa manino. Kani babaw di na. Guys, diri ko dai kay abot apil pa man din siya guys. Ano ko kabalo nga. Di pa din ni inter pa man di ay ni. So na diri may maligo sa una guys. Kaning suba. Ani suba likod suba naman ni da may maligo sa una. Bata pa ni. So inter ni siya kani paingon dito. Kinay gakit punuan. Apil siya. Muli na ko guys kay maninda pa ko. Di ko agi. Parang kita di siya. Ay angay pa din sa gibuhan. Hubasan og tubig parang magabono na. Pagi kay. Gibuhan ni kasagbot. Napay nagpahak. Guys, siraduhan laluman. Kani siya guys, apil ni kani sa 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 5
Kani oh, makulang na no, abono. Ni ko na ri pa ha. Okay. Lalom. Agi. Tapos gamay mangkuan. Gamay ang agianan guys. Pwede ano siguro nilabot. Apil pa nino. Sa 2, 3, 4, 5. Ha? Di nabugat? Tikling guys. Ako daw ning dadon. Ganam day ni. Mato na ko. Kaya maligya pa ko. Guys, hindi na ko. Kana rin mga bunuhan. Igo lagi na. Ako guys kay. Gamay ra na. Igo eh. Guys. Tarunga rin kanal ari oh, ay murang dako naman. Yes. Naku kay init na. Dako kahoy, sugnod. Taw sapi man daw ni basak guys. Okay. Anak putan, agi na putaning. Okay, Ginoo. Agi na putaning lapok. Okay. Kayo guys. Puta pikas na nga naon sablay sa tong puan sa nina. Okay. Taas man kayon siya guys. So undad uni kay sapi sa basak. Okay, tikling guys. Okay, murag gutom na. Kapira man kupaan. Ya. Sutso naman kapin be. Hindi na ko. Wow. Nahugaw na kung sanina guys. Hugaw na. Init kayo guys. Init. Okay. Na uban kay dagko na. Una magtanom. Nagtanom ba ang kalo o kanay napingo akong kalo okay. Okay. Uli na ko. Dirang ko agi. Ang tangkong guys. Oh, daghan. Diha sa una. Diha mahuha kong tangkong diha sa una. Bata pa ko. Kanang na yung naisulupin guys. 2 ka buok. Amo anak diha guys. Kabuk silupin. Olimpyo kay diri no. No akong tiil. Sus kinuko kalapok ko. Lapok kay kong tiil guys. Okay. Diri man to agyanan sa una. Pero kinabalihin siya diri. Dili man agyanan sa una. Katangkungan na siya di sa una guys. Karon kinabasak na.
Awa. Diba? Daghang kayo na siya tikling di sa una. Tikling. Okay, paningot na ko guys. Lapok na putang agi ani. Na. Tay latay na putani. Oh, Diyos ko Maria. Agay. Uy, tabang. Okay, nalubong na ko guys. Okay. Oh, lapok. Ngawa. Bigian. Oh. Na, katungas. Okay, tanaw kong tiil. Okay. Para na lapok ka. Okay. Ngawa, diba? Ano siya guys. Yan. Uli na ko. Guys, nasa kuha ni Darot naay yan ani papaya pod papaya ni siya guys. Papaya. Pamunggay. Nasa okra pitsay. Tanglad. Kalamunggay. May batong. Si bibi Uy, chinilas. Nilabay ra ko chinilas. Okay. Okay. Uy, pangit. Okay. Ma'am! Ngunsa ka diya, ma'am? Sapi, agay. Ugaan raman. Naku kay, mamaligya pa ko sa eskulahan. Naku guys. Alimatok na siguro to. Okay. Nasamad ko guys. Siguro ni. Okay. Samad. Guys. Diba? Karilit mo ani. Matugbasak. Wala. Sa una pang panahon. Manurig yung panada. Kabaw guys. So, hinaw dahin ko diri guys. Hinaw pa kay lapok. Ang lapok pa. Okay. Ang lahi na. Guys, manamtag huna wari gisyon. Dami sa una mang ngaligo guys, anig guys. Wag ipaningot nako. Diba? Nako guys. Diba? Ini nguhag lubi. Nasi. Dada. Maglubi. May mansion guys. Mansion. Sa una ni mga lubihan mi. Para pa ni gagmaya. Gagmay pa ni mga lubi. Karon nagdagko na. Diba? Sa kananaka no? May butong ba no? Okay. Ano nga ba diri sa una guys? Diri mi sa una mag dagan ka na may tao. Ano siya guys?
Na may tao kay pong manggahan ning dako kakaraan mangga. Diri mi ko sa una mamuwak. Mga igmangga sayos kabuntago na mumak naman ni kay. Na naman nahinog ginaputos na nga mangga yung bunga. Siya guys oh. Ba? Iskulahan na dahil na siya guys. Iskulahan na. Ba? Iskulahan. Si Mangsi daw. Guys, bye bye guys. Thank you for watching. Paki-like lang po, paki-share.